Ayo, Mads. Pamilya ang tipo. Madi. Ay, dajun Madi. Pangirong gigawas na sa pakuha sa Madi. Aray, Madi. Di na malakpan, Madi. Nga, igo naman yung mga gapit lokon. Ikaw na bisti ka. Ay, dajun Madi. Ay, salamat. Uy, lalo po ni diri. Ay mo di day. Namo diri. Uy, maringlit ta. Ay, unsa may atong kay Madi? Si Ate Toyo. Ha, kuya ati. Magkilaag ako diri. Kadali ra ha kay. Kadali anhi gadto ni murag kasi aron gazug ko. Ay pa. Maring, nakahirap po ka na na ikaw ilang months, baby. Ah, wala las Marie, kuan ra ba kana. Great ra ko ni Marie, kuan bibi kay. Wa ba diri ah. Tayo pa nag Kagay lagi ni. Ay, Madi, ang salin ra to di kagabi kay among tiwas. Lami man ang iyong. Tan, saan po ta gamay? Diri ka pa di o ikot tapat ta dali. Diri ka tapat ta. Pagi, pagi, pagi. Kay ikaw man ang last ni abot Madi, imo ang pinakaunang baso. Kailangan mo dun jud mo na Di tayo Madi. pa, kat sa po daw. Madi, kaham man yung gitala sa ako, Madi. Murag aduna kay kaspo sa ako man eh. Aw, Madi, kabayo mong gazud mo nga mo si imong tumong diri na pag-ari nimo. Kusog mong kareklamo Madi. Kusog mo ka mo reklamo, Madi. Bako di ahol ka na di inay. Nagbag una kasi ko Madi og brand. Kawat. Dala. Na, no. Murag mo ko sa script mo ino. Madi may ice. Kuya. Nagaw. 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 Wala, hindi ko. Dala. Kalami ka dud ani. Murag si Pans Luloy ko sumangigo. Ano jud ni Madi? Extra strong. Aw, Madi, kay pulutan, Madi. Kabalo man gud mi nga wala pa kay kaon. Gipogyot ka lang. Pasalamat na di kayo para ko tanghapon. Ayo na hot Madi kay dili ra ba na panihapon pulutan na. Mga madi, ay kablak ka. Pwede ka. Ha, madi! Wala yung Jocelyn nga cake diha. Kay na, para makugasod ka kaon og cake sukad pa sa akong pagkatao. Aw, naa pa man Madi. Kadali ra. Nay, maor ang gadto ning salin Madi. Para pamata ang bawon na mo ni sunod Domingo, hindi ka na amang ka. Hala. Pero magbibibi. Kalam ni sinyong cake ni. Mas ano ka niya palit? Dili dili pares na. Mas lugod ka ba nga? Para, ano man di? Sa gulan ng buwan. Magic sarap. Maring, cake sa ring. Kaso lamang, kay na-stack na to sa rep, upat na kaadlaw, katuyan-tuyan na to sa mga isda. Naday ka dun yung pagkatry doon is may pa marin. Ako ko si isang cake na pantok na yun. Diba? Malugar kayo nagsakit ang pizza. Sakto ra kay maskin dili ka invited, musod gud ka diri sa ilaha. Kailangan. Sige man ang pak. Maring, wanay. Nabiling pala ilan mong cake eh. Nagdaya lagi tanak ko kang pagsiluli ba? Kay, nawa ko pagkapatilaw cake eh. Ang isa ra ganun pinagtilaw-tilawan ah. Way lain na. Aw, karang sudaan na kan madi nga nabilin. Napa? Nagdala tanak. Madi, ayaw nang palabi. Ikaw pa nakikaon diri tapos magdala pa ka sa inyuha. Mo gani ang giingon, Madi, nga sulit-sulit to na di. Wala nang ko sa nila. Nahurot na gahapon. Nagahapon pa ka na ani nakakaon ka. Maka-bring house pa ka. Basig buko ka kan, Madi. Iyuga pag ni mong sudas ng iro, Madi. Usa naman ka. Patay gutom. Ah, di ko tanto, Madi. Ah, di man. Sa agad. Madi, tagay ani, Madi. Di man kaon imong gianhi, tagay man. Namay tabi, Madi. Madi. Madi mo ka. Ang lagi sa Madi. Tagay man dito tadi dino. Please, katoy naman ka naman. Dana, Madi. Magdala, Madi. Tag 1 million ba yan na? Di ko katod ani, Madi, kay makikaon na baya ko, Madi. Ano yun, Madi? Respeto. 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 Tapang atao.